Nabitulan sa nga gahig. Gahig buno-buno mo. Tulibagbag gadib sa gansawa ni magbunaw. Paistriton mo. Suka o gadog hinarag. Arag ka makasapot eh. Sapot, inigputput ni mga nga mo. Tulibagbag mag-isa. Ibus kay patuliran mo. Takilid hinuon. Patakiliran mo. Tulid hinuon. Hani po ni ibang lansangga. Mga rudabod, maka high blood. Yung mga tang kulitugan. Pagam! Humanta din trabaho Kaon ba tanong di panihapon di mahamari panday? Hi guys! Ako na po din May 7 na karon. Diyan na po mi sa among opisina. Ikaduha na ron nga adlaw nga magtrabaho mi dari sa among opisina. Asinso na mirong adlaw guys. Kay diyan na mi mga materyales na nami. Pak silotso. Diyan na mi pak metrosan. Grabe. Gamong matilyo rong adlaw duha na. Diyan na isa. Asinso na gamong materyales na nami lipak. Dana si Jani Mayor. Anja to astiri dito si Koy tarito tumoy ladyo tarito ni kuha sa among duga nga materyales. Kana nami isa kahaligi na andam na kay amo jang sumpadan kay mubo raman Mubo raman si jadi man mi kahigda mo pa sang dugangan og daari na. Daari pod nga nakarong mataas ja makahigda-higda mi dari ja magdami og banig. Samtang mag-upload na apoy kana nay paharoy-haroy pod ba samtang mag-upload. Unsa? Hay sundang wa dari to Wala. Ang taas sa kaadyo. Tag di naman adyo puti kay gamiton to na to deres mga tiin. Katong anong tulira? Gujura laman dari era to hilibisan. Silbi lagi na. Kaya dagay ko ito. Naghuwat pa ko di kuan, Mary Jane katong panday na magagiapas pa sa Jang Mayor to sa ilhang mansyon. Kaya ro magtiwas mi karong pinukpukay mirong adlaw kay ikaduhang adlaw na ron kinahang dako-dako ng gazid mig agi. Kay kami ra man po dari magluling hayaw daani ug mahuman ning among kuan, among opisina kay kami ra man po dari magpudo. Madyo nang dari magtambay, magdigad-digad, lami man dari matukay grabing kahangin kaadyo. Bugno bitaw palibot. Daghan ba jud kahoy na. Kamo na mga kahoy. Dari na pa jud kahoy daring dako dia. Mao nagduldol katong naabtan miguwan dana mi nanilong kay na mura man jag nakuan na nabawog. Di man mabasas uwan dana mi nanuksak sa punuan. Unsa mag-andam sa amis among ibang materyales na kay arong makasugod na miron magpinukpukay na pud mi daani. Wa naku mag lipstick kay hanggi dudaginot. Ekonomiya pa ta tong lipstick kay hinatag ra ba to na tiri da. Wa just tiri pagansi gabubawon. Jang bawon. Ja sarap dito kabukpan nagsud ug ko apili. Aron gajing ka manunuway gajing dako ug gajing ko apilig bawon. Loy basang mga libor oy. Daghang mga libor guys, gikan na. Ni order na sila sa hardware. Guys, magsugod na mi dala si Mayor ka kuanas jang mitrosan kay garudan na magmitrosan na sinso na lagi. Kumpada na mo kay rong mutaas pag among kuan ang makaigdaig mi ja. Ang problema karon wa man da mi bara kay gamit magbara nga magigamit gihapon ja. Ngita pa mig pamaagi na dingon sa na pagubkub para sa ligi. Sugod na ta kukub-kuban ja wa man di ay bara. Kugang sa tabla. Ani. Oh, Mayor, makahimo ba katadaan ning umantay bara? Wa man himan, wa mi kahuam og bara, tos kuy-kuy mo panggipasuroy asa to makahuam. Lubang. Unay lubang tos na. Paghimog lubang la. Kay may tikub-kubra na. Mura na tadanig nangamuti. Ay, gwa mo kaning huo. Magamay. Daka-daka kay tong haligi. Kung nakada ino. Ja. Lamin ta pato tang sunaw kato pang isa ka barong. Kadali ra to makakubkub kay gahi ba. Hadlik mo kuna kay talinis di mura magaranggaan na. Kada og lagi mi. Social distancing. Kada putin Hi guys, anong bisihan naman na rin guys, pamukpok kung dyan ni abot ni bisita taga RHU. Itagaan ko nila guys, og grasya. Salamat, magpasalamat ako dani ang mga ma'am.
Aghatan ko nila dari grasya dari sa among bag-ong kamalig ni Sir Ryan, ni Ma'am Faith ug ni Ma'am Bebe. Salamat kadto ninyo taga RHU sa inyong pag-deliver dari sa among bag-ong opisina. Yihi. Karabi arang lipatan ko jud kadto kay sige laman jud kog hatnan pinangga jud ko sa gobyerno. Ay! Arang kalami. Salamat dito ninyo ma'am ha. Sige po. Sige ma'am, amping mo ma'am. Hello ko, ako naghanag ang mga grasya ron dahil abot mga parapernalyas ya. Imbes kaya may bara ganina, dahil haniman lamig ang mga isa ka bara kay naiba ba. Ang usa, ikaw tig kulitog. Si Tiri may tig buho. Ikaw kulitog sa buho. Si Mayor magkulitog sa buho. Jadi apa gadin may bugas. Ang problema daan ni basig di na mi ganahan mo ulis among bayan hinala mi magdungag kay tiya naghatdan ni na sa RH og pagkaon. Napajay pan. Uy najay pan, mangisnak mi ruspan. Mating kay wa pa mi kadag snack daghatan mi salamat kadto sa RHU Alicia. Pinangga jud nin Diyos purami no. Sa kay magkuha na mi magkulitog sa mi dari kay arong makuha na mi sa among haligi. Hindi naman lauman pa na kayo pa'y bato. Puli-puli mo diyan. Bukan na kasi Lagi, hindi muligun. Kaya kayo pagkabuho. Dahili. Asinso na mi guys kay kananay. Gahapon nagamang plano mulingkod raman sa karon gusto na pud bing muhigda among luag-luagan. Masig lakot-kutag madyo basig ni bulawan na hawas tas kalisod. Ano yung dulaw? Mininjog basig na dito ay bulawan. Iri ni sinaw. Sinaw. Ugat manas dundun. So hindi na pagligi makakagad sa ini. Good luck kuno ni bing ni may. Di na Awiri ka, awiri. Asa? Kami? Ano di kinsa maning barong? Ano ni koy? Dali, magay na ko siya kay ni. Ako drive. Buluan. Problema matubahan tas dundo. Grabe. Gamay. Igid sa kanya tira. Pasa kulan sa tetos bagaw ter. Naman. Magawas din dari. Di oy, di na lagi kaigo ag saog. Size mo. Kay size ra to. Nansang ter? May tingin sa siguan. Magtuman ka. Wa na, mga tuwang nagatanipat. Di ni mao ka para ni slipak. Oo, di na. Bagaw. Mating wa ba dami manigarilyo ha? Dalan ba danas kuan ni Mayor? Lansang. Kaya so di ko dari kay dampo. Ito na ubos ko. Ya. Wala sa daan kamu balik ko. Harap bagaw, Tir. Harap bagaw. Matil kay wa na nabakang ha. Okay na. Niagi bakang man to. Ani ni kaya man wa na magpili atong buko. Harap bagbaradang, kuha na sa nang baradang. Araglaw man na po nito. Sa sana paning hamin na do dari. Murag ang buwa nga rin yung paglansanga na rin. Mura na. Asa man yung buwa dal pili. Mura na kita tagahimog bahay. Dito ubos tanawon. Kanya lagi pagkatsawan na medaris ng labay, naghimo na kunumig bahay. Luag naman, dako na, di naman kanini. Kuan. Ihabog rin ko ato. Luag na. Hindi ato ning butang ako rin, ba? Kasi hindi ka daog tagluto, di makapataod tag kurente. Okay, tara ni. Sige. Tagkat ni harag ni. Okay. Garabi hagad ka jud mi kaso, mura na may mga naog iring gilaygit dani. Awa na oh.
Among gidugangan lagi kay jawat tud makahigda-higda mi ba. Madyo laman ug mapuhon kun mahuman na migsag ron ug mapuhon maghuhigda na mi daan inig anhi na mi nag-ugmas palis. Oh. Hapit na magsag na laman mi. Oh, kapoy may panday di ay wadi haga mong panday. Bunaw. Bunaw eh, sige pa, bunaw pa. Pa. Ado na dari. Di. Aura naman. Daro po. Bibi, bibi. na ba? Husgo lang kadugan Dili ng ko salay ka, martilyo. Baris grasya ka dito lagi mo lang sa nga masugsog man tara na. Na mo din. Ano man ni labaw pa ni? Labaw mo pa ning bakang. Ah, Lasa bulan sa kuy. Di na talang Pangit. Murag. dahog mo ha. Ano di? Itoy. Pa, kulito ka pa. Bunaw pa bunaw. Hangat na koy lamin na ilubog. Pagod kay na mong gipadok-dok kay murag. Wa na may enerhiya, wa may kay snack food. Naman may snack na naget dan Miss Ritual siya. Daw pa minaw kan kay nangumbatel gi migwahuman. Ano na ba tanang koran kay be? Sundangan. Undangan ra na kay. Para pag Lima. Dana bidar ta magsirot subi. Ay bibi. Lima dara magsirot subi. Ako ra. Kay di ra ka kamao magsirot subi. Nahiwi ra ba nang imo? Imo naman kanay gisukod. Yes, siguro na ba? Ikaw na sa kay basin din sa mo kintid na. Kinted. Kintid lagi. Taas mo gud na. Ganda. Grabe koy. Ani man na. Di makakasabot. Wala lagi. Nanay. Kintid lagi kadyo. Ingan bitaw ko kintid. Malas. Gahi gajag bano-bano. Mao na ha. Sibuk ki gamay usali kay na. Naibawog na. Ara malipog ang kinuskusan. Dari ra dari. Tas ito kay murag kinid ko ma. Ana man dari dari. Mo, Tanong atang kulitugan. Lagi. Pang jama-jama lagi pa ni Rutso. Maadyo gani kayo mas si Rutso eh. Ug nasirutsuan pa ha. Ato ra sa likay. Ato ko magsirutso. Isuk-suk kong balik. Ug nasirutsuan pa ha may atang sahog dani. Kay mano Vera. naman ako. Hani ba to? Ano? Mo balik ni, mo ni. Pati. Pagog. Kay humanta din trabaho ah. Kaon ba tanig panihapon di mahamali panday? Ame ti panihapon na ni di mahamag panday. Nawaning luto. Bikil na. Kanang kahoy at ito nito. Mating kinis rusuhan ni. Baghat ang putadaan ni sa atong gisuon. Abo. Tis. Baghat ta ni si Rusuha. Tingog-tingog ba? Mo ni lami. Pate. Kay kumukun ba? Labi. Alig-alig gadin skoy ko gadin jama-jama komisyon. Sore. Na barong. Labi. Ay sabaken. La. Agaba dili magsaba. Last na nagli ka mag. Last na kay magsag. Saba di mo. Di ako pala sa lansang ron. Ora. Ana padami ka na ako ha. Dali lamang ta ilan sang ngana. Para mahiwi ra upak. Koy. Lansang isa. Ito na ra ba to? Ay, barang naman eh. Ano? Kasana na. Ayan! Ari, nahubog ako gani-gani na naligpirok. Hubog na yun? Ayaw sa Sa mukha na koy. Kasama ka na sa'yo. Nagsapi daw ko. Oh guys, garapin kapuja na dyan. Yung taon na magapalaban na midaris mga bata. Palaban na migdakdak sa mga bata. Kanang luspad na may kapoy. Lamin na ikatawag. Mama na migsawag. Rong nakidaig na merong tataod. Hapit na. Gamay na ng pagantos. Mating guys. Agamang tiles. Kuwang madi ay. Na-short kami sa mga budget sa mga tiles. Aglansan. Mating. Amo na lamang butangan og kwan. Hugani nga tiles kay nahurot magamang lipak nga tiles. So guys, mao na ni progress sa mo ang opisina na. Unsa agamang sahog, tanaw gamang sahog, hamong pakiton. Haw ang rasidya. Mo ani among himunog ma mo nilam ning butangag mga stick danas tunga kay. Wa lagi. Huwag tiles ditong hardware ang giorderan. Mo na naman ni tiles na bilin kipasiguan na raman mo. Unsa amo na ning butangag ug mag-usok kay na, pila ra ka buok among tiles medyo kwan sa haw ang luag-luag. Hani naman na dinagsutan ni jugo magto. Dagi ka po na megdagdag kay garabing kahiyag. Tiles ni. Mayo, garang dagko ang pagtiles arang bagana. Na. Grabing baga ka tog tiles na. Opposite rin na. Di may makadot og dagdag ng sakit na gamang abaga dani mo. Madyo gani kay di panday na. Professional panday. Mo ni tawag na madaraluoy buti nam nag-uago na may dari dinagdog kay garabi kahiyag. Wago na.
Medyo adyo naman mo kakuanda ning amang tiles nga medyo haw ang sidya kay amo pa man dyan ko anan ug tiwason. Da mo order pa pud big color drop. Kay na amang haligi taas gud nakuwang na raman na sidya og color drop, di ba mayor? Kapuin taos mayor. Nangis pa naman mo. Ato stiri kay lipstick ko amang gyapon ma. Gahapon na eh. Grabe ko ang television ay. Basta-basta no. Strong one. Abo, agaho na wa pa matangtang sa hang gitudog tangtang. Hangilugod kinaligo mo kanina hangilugod. Hang gitudog tangtang pero ilan jud ani wa maligo sa lino. No. Ilan jud wa maligo. Tang ni, not bas Di bitaw. Excited na gud ko muligad ug mapuhom ng wamig stick unsa. Kananay amo ning itapak daan ni kay nahugtan tud miglansang. Ama itapak na ning mastik nanis mga hawang sa tiles. Unsa magidahig dami ug magdami daan ni ug maog banig. Banig habaw unlan. Unsa madyo laman ug maog di mo uwan kay makaligad-ligad mi dari kay wa pa ba dami atep. Unsa Nag-order pa. ugma aghiman na magpungwag stick dani. Kananay undangan sana man trabaho kay pahuway sa ami ugma magluligad sa ami dari kay siyempre we deserve kananay pahuway kay garaping kapuso magpanday di ilalim ugat dos ubos bitaw guys tanawon na muna mga hinimo ka mura gad sa jagbay gani nagikansawan mit ng labas motor hoy sahi mo na nagbay gingnan mi ang gidi liling tagbang ko mura gad sa dagbay mo na mo to sila abig manglayas na mi abig nagtukod na mi darig amang kamadyo ani man ako gatod-tuod man kadiya Uga, pa ni kaliro. manggata kaliro. Magdami dari kaliro, ari mag ug nay mo labay isda kay karsada mi dari, mo paliton mi isda, mag-un-un mi dari. Magdami dari kaliro sunod daw siguro, pero ug malagi po nung sa mi stick kay itapak daring tiles naman na luwag-luwag ban sa matilabo ba. Delikado ning matilabo. Amo na tong gi-order nga. Ang color drop. Order naman ko na pas mayor og color drop, ug moabot to. Dito pud may tao da ng color drop pero kananay murag sunod adlaw pa siguro to moabot. Ugma inig naman ang pungag stick mo di op sa mi. Magluligad sa medari sa aming hinimot sa. Ay bas kinabuhi. Adun lang nang bugas kanjag bot-bot na. Galing tawil, ang ida. Pagtawil mo tir mura na gajud. Trapo. Ara na gajud buling ha. Di man. To hagada jud atong mga naong mura gajud mga naog sumbi. Na. Di man dai lalim nga ni trabaho Mo nga garabi proud pukus mga panday di man dai lalim ni magpanday ta. Garabing kapuda man ni nga ni. Duk-duk pala mas lansang og martilyo, grabe sakit na sa baga, labi nagdugay mo doot, nay mga lansang nga gahig buno-buno, mga Matang-tang agutin. kuan. Gahigo. Nabitaw lansang nga gahig, gahig buno-buno mo tulibag-bag gadib sa gansawan ni magbunaw. Pa-streeton mo, sukaw gadug hinarag. Arang ka makasapot eh. Sapot inigput-put ni mga nga mo, tulibag-bag magiga. Bawo. Dus kay patuliron mo, takilid hinuon. Patakiliran mo tol, hinuon. Hani po ni ibang lansang ga mga Rudo pun maka high blood. Yang ni basta-basta ni hatod ko. Sa lingkuran matutong plano no. Lingkuranan raman to kadugalan. Matud pang tiri himuan pa ba kuno ni kusina. Na. Himu Pagkatunuhan. lagi kanina luag pagud ka dari. Wa pa mi ni sangkos duldol. Anda. Pak pa na. Uy, maging mo patag hagdanan na rin. Pagkita mo tayo Hagdanan pa sa di ay. Adto na hagdanan. Mura na tagkurudod. Adto na. Kapoy na pahuway na mig sa juron tuwag may sa juhi. Kapoy ka do. Adto na lagi ta. Ito ka magsilip ako sa kahoy. Adto na ta tiri kay gapon na. Ato na doon ka. Ato na ta. 1, 2, 3. Bye-bye! Wanay tikto-tikto ni. Kapoy na!